RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ang napadal siyang kakikaroon, maganing sa kamahuyang nga nagpuyo sa Inayawan, Cebu City. Ang ito ang tatampo nagdasangan nga Harvey. Pirbi, kuha ka na. Nung tabalibol. Sige ba? Unya, unsa man, kumpleto na ta, kuwang pa, kay manawag ko sa mga kaila. Kuha pa tulo na. Palawag lang para abdurin ta. Right, nice game, guys. Wala, uy, kinsa man itong nakapuwagan hinan, no? Gwapuhan niya, uy. Unsa kay pangan niya, no? Hoy, Arvi. Bangon na diha, oy. Humanang bakasyon dong, ting klase na. Bangon na diha kay maliit na unya ka. Ako ganina rabay ako nagsigig pamukaw nimo ha. Duka pa ba yan, ma? Duka palaguta gyud ko ha. Kung volleyball gani bisag asa lang ka maabot. Unya karon ting klase na magtinapulan ka na diha. Bangon na. Duka pa dito, uy. Paita sa ni mama, uy. Pwede naman itong tato nga di pa kumusod, uy. Kaya pa manggi tarong nga klase, basta first day. Ay! Sorry. Ala, siya man itong nasa balibulan nga guwapo. Uy, tumboy de siya. Sa? Lagi, uy. Sige, balik. Gani, tumboy siya ba? Kaya naka-uniform binabay. Iya, ano di ay? O di pa ka na? Bayot ka niya, tumboy siya. Oh my gosh. Ikaw ba? Feel sige ni mo magkauyab mo, no? Feel ka dyan. Hi guys. Uy, birthday na ko karong Sabado ba? Ato niyo sa amo ha? Uy, ako ka rin, magtudyo ko. Ikaw pa. Ikaw Harvey. Wa man ka magtingog diha. Tampo nga. Oo, oy. Ikaw pa, Karin. Salamat kayo sa invitation, ha? Dali, dayon mo. Ay, dayon mi, oy. Ay, inato ra gining akong handaan ni. Uy, Harvey, dali mo dayon. Oy, Jumex! Happy birthday! Jumega! Gift na ako, ha? Para na ni mo. Uy, pasensya na day, ha? Pasensya na, Jumex. Di kayo na ingon anak kan nindot, pero magamit gina ni mo. Ala, uy, thank you kaayo ha. Di mo ko mamili, good. Alin na, pangaon na mo. Uy, Celine! Alin na mo, pangaon na mo. Happy birthday, Karen. Oh, Ay, Todd, ila-ila sa day mo, Bi. Celine, sila day ang ako mga friends nga nasuod na po na ako sa school. Si Harvey o si Carl. hala. Hi, Carl. Harvey, nice to meet you. Ako eh. Mahagig siya. Lalaki gid na tinuod. Uy. O Harvey, Carl. Yes. Si Celine, my newfound friend. New student ni siya sa atong school. Klaro, may namang gikilig ba yuta ka? Saba, uy. Abgig ka ikaw. Sige na mo, sige na. Pangaon na mo. Sige. Lar, saan na nga? Asa ng baso ay? Mo pa tagay ka rin. Be. Ay, kakarin pa rin ay.
Pero, uy, chika sa taninyo ba? Kani si Celine ba? Uy, kani siya sa ilag kaagi ay. Uy, Karen, ano na lang ipanabi. Uy, mauwaw to na unsa mo. Sige ka rin, isulti na, maminaw mi. Tristed ka, Harvey? Ha? Ikaw ba, bagi kay ka, Car? Kumas kay ka, eh. Bitaw. Nani si ex for 5 years nga girl. Oh, Unya, luoy kaayo siya kay binuangan man lang sa girl. Samtang uyab sila, nasa ila yung uyab ang girl. uy, hala. Mao ba? Oh, bay, Celine, kamu lang sa kong friend, oh, nga si Harvey. Oh. Kung siya uyap. Sige, pwede na sad. Sa? Ikaw, Car ba? Ikaw, ganina lagi ka na ko, ha? Sumugan kay ka, ha? We, ka sa ka- kang maganahin na. Ay, sa to, Harvey? Naibog ka ning Celine? Aligriha ka ninyo no kung kami magkadayon sa. Naunsa mo, oy, paghilom ko na mo, kami na sa ninyong natripanda. Ngano day, Harvey? Di ka ganahan ako? Sa? Gigiling silang bayot, ha? Ay, imong naong. Pero bitaw, Celine, no, ay padaaning mga higala na ko, eh. Mga santulon kinig mga auto. Hubog ra ka, mao nakasulti ka, ana. Hubog lang. Mao na, okay? So, mamauli na ta, oy. Di ta palabig inom, ha? Kaya tingalig ma-rape ko sa daan. Rape mo taon, rape di mo, eh. Unsa? Imong naon ng rape ka. Failure din ang bayuta ka. Ay, kinsa man yung nag-text na ako, eh. Number man, eh. Basahon. Hi. Available ka today? Nangita lang ko og paistorya. Huot kay nga akong dughan ron kung okay ra. Si Celine di ay ni... Oh? Ha? Uy! Si Celine man di ni? Pagkikitaan lang na ako, pi. Thank you kayo ha, nga nakikita di ka na ako, Harvey. Way problema, oy. Naunsunday ka. Ay, kalagot ko lang kung ako nasa kong ex. Bago lang yun ako nahibawan nga, iya lang kong gigamit. Iya lang kong gibuang. Mas gaano nga pamanday sila sa iyang uyab, bro. Bali ako, iyang himong pang 2 time. Imagine ha, 5 katuig nga iyak kong gitunto. Ay. Mga ginay nakapait nato, Celine. Mabayot man o matumboy. Tagsara kay may tabo nga higugmaon taw tinuod, no? O ban ganing nga mga bayot, maluoy lang ta. Kay mangita lang gyud og kwarta para dunay ikadatong sa ilang ikals o baka ang tumboy sad para sa ilang ibay. Harvey, Kalit nung kag kaseryoso diha. kung kita na lang yung ka, Usa? Ayaw ko pag binuang dia Celine. Uy, huwag ko mabinuang eh, seryoso ko. uy. Di ka kiwawan nga bayot ni uyab, ha? Manong kiwawan man. Kung moingan gid ay ko nimo, ganahan ko nimo, bi. Usa? Hoy, sure ka? Lagi. Ngayon zaman. Nahabo ko'y chance, ha? Dali aras panahon, dear, no? Mura pa ito, bag-o lang ka itang gitupot-tupot nilang Karen o Carl. Unya, gipanguyaban ka. Karon awaw, 8 months na ta. Lagi, no? Og thankful kay kunimo di kay pinanggay kay kunimo. Murag kong tinuod nga Ivay, oy. Feeling faces kay ko. Basta para nimo, dear. Tungod kay love ka ita ka. Love sab kay tika, dear. Dear, mura bang natay problema? Ha? Nga naman? Oo, naman ko tungahay sa binuwan akong sakit, dear. Ha? Unsa, dear? Duda ko mabdus ko. Unsa? Daan pagib ko. Patay ko inilang mama yun. Patay siya ko.
Nadaman ta sa atong kahubog atong gabiyon na ko. Kay Oy! kabalaka, noon sa mong kay kabalaka, good. Ha? Permiro ra mo ilisod, ani. Kaya ni nato. Basta ayaw lagbuhi, dear, ha? Pero dear, mga bata pa magutagod. Ako 18 pa lang niya, ikaw 17 pa ka. Dear, lain si kag-ato ning ipakuha. Naa naman ni. Ato bangon ta na lang gid ni. Sultian na to ang imong mama, aron dili sila makalitan. Sige, kuyugan ti ka. Oh, dear. Uy, kaseryoso bayag panagway ninyo. Ma. Ngano ka, uy? Gihila ka manggod diha, nak. Ma, ikaw lang sa among unahon sa kuan maha, pag-istorya maha, sultihan ka na mo ani maha. Patayong paragod. Bahin sa unsa man na ba? Ma, di lang kay mi barkada sa silin ma. Kuan, uyab gyud mi madugay ra. Unsa? Oo. Uy, ay kaamaw, baya di mong anaka ka. Sure ka, nak? Aw, basin mayo hinuon na kay babae ramang gihapon mong lalaki. Pero naalagi problema tita. Aha, Nagip- nga naman. Ma, Mabdus ko tita. O si Harvey mo ay inahan. Ay, amahan di ay tita. Si Unsa? Ginoo ko. I've always been a man with a plan. Always prepare, never one to leave it to chance. But it's all unscripted when I'm with you. It seems familiar yet it all... wa makasabot si mama sa ilang gibati sa dihang ilang nasayran nga nagsabak si Celine sa among anak. O sa dihang nibaw si Papa, bahinan mo ni Celine. Pero tigin ako kulba, oy, kay gatuog ko nga sumbagog kong Papa. Pero niyang lipaya, oy, kay at least daw, bisag ingon ani ko, makita gihapon ko niya nga akong liwat. Nalipay lang sag ko, ug kami ni Celine, kay supportive kaayo nga among mga family namo. Ug sa pagkakaroon, naanami tulo ka anak ni Celine. Ug naami gamayng business karon nga mao'y among gikuhaan og income to support our family. Dini nila ko to. Pagdagang salamat, Ari man! So